Buntag, guys. Nya. Asi ko. Adlong Domingo diay ron, guys. Adlong Domingo. Panahon na is ilang tindahan ang buang kay saba. Ay sus, Ginoo ko. Ay sus. Ay sus. Ay sus. O ana. Kahugaw sa tangkal. Good morning, guys. Maayong buntag. Good morning. Adlaw Domingo na pud ron, guys. Ayun. Mao na pud roy adlaw sa ilang tinggawas. Niya. Ah, good morning, mga langgeng. Good morning. La, sige. Sis. Si Kuko, guys. Kasabot na si Kuko, nagtaod ko sa akong cellphone. Nag-una ko sa video. Hibaw na siya kay buhian ako ani. Ah, excited na kayo. Ako mga alaga, guys. Excited na kayo sila. Kapoy kayo. Yes, oo naman ani. Yes, si Tyson na dyan. Ah, Lord. Ako na Lord sa ilang hugaw. Good morning, Asia. Ay, sis, lagi. Good morning, Aison. Good morning. Buhian na, Mama. Buhian, Mama. Buhian, Mama. Good morning, Aison. Ada, ada, ada. Abay, silan lagi. Good morning, Baking King. Good morning, Baking. Good morning. Good morning. Good morning, Langging Banging. Good morning. Good morning. Da. May sakit ang agtang, son. Son. May sakit. May sakit ang agtang. Hmm? Hmm? Ano gipangita? Ano gipangita? Ha? Ano gipangita? Hmm? Nga ano, pagot-pagot ha? Ha? Oh, pagot-pagot ha? Ha? Iwan kung pagot-pagot. Wa kailang mama. Ha? Ay, ay, agay. Papapapapang, papapang. Papapapapang, papapang. Papapapapang, papapang, papang. Down, down. Down, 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 down. Down, down, down. Down. Okay. Down, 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 down. Down. Pang, pa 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 pang, pa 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 pang. Ang nawong nato anilo nagkumpot naman ang nawong, naglukot-lukot ang nawong sa among aison. Agay, agay. Uy, ang among langging masiya. Ang langging mama masiya. Ang langging mama masiya. Ang langging mama masiya. Ang langging mama masiya. Gilak nas kuko. Gilak nas kuko kay gusto mo buhi. Di maron panahon is ting buhi kay hapon naman. Maayong hapon dai, guys. Nani sila sulod sa tangkal. Kay hapon na, dili na ron ting buhi. Si Coco naghilak kay gusto mo gawas. Na. Naghilak kay gusto mo gawas. Unya, di na maron ting gawas. Na mo sa tangkal kay hapon naman. Oo, agay, agay, agay. Papapapapang, papa, agay, agay, agay. Sus, magpaugay man lagi ni, magpaugay man lagi. Magpaugay man lagi. Inom nagtubig ko. Uhaw na. Uhaw, son? Hmm? Gihangak sa Tyson, guys. Narasud sa tangkay, gihangak. Unya, nagdaob daay ko. Sinilig na ko ng buntag, akong gidauban. Kay paras lamok. Unya, di si King, ali. Halong king king baking king langging mama. Halong king king baking king langging mama. Halong baking king langging mama. Ah, hangak baya. Hangak baya, son. Gihanga kang naa ra ka sulod sa tangkal nga galingkod ka. Ha? Gihangak ra ka nakasulod tangkal galingkod, gipanghangak. Naa ra sulod tangkal galingkod, gipanghangak. Wa man unta mo'y trabaho. Gipanghangak-hangak man, wa man unta mo'y trabaho. Pag usa sig paghot. Ato din ang pundukon. Okay. Pundukon din ni nato maayo kay sa basa-basa pa man gud ni dahon ani maning di ko kaayo siga. Ay ni para sa lamok. Yang aso. Ni para sa lamok. Pabugaw sa lamok king. Daghan kayong lamok basta hapon na. Paaso. Asa karos Peanut? Asa man ron si Peanut? Asa maron si Peanut son? Asa maron naglaag Peanut son? Pam pa pam pa pam pa pam pa pam pa pam. Ang nawong sa amo asunsun, ang nawong sa among asunsun, ang nawong, dako kaayog nawong, dako kaayog nawong among langging. Sa may sudan ninyo ron, unsay isudan ninyo ron? Patay sudan ani ron, wa ko magluto ron, wa di ko magluto dahil guys, kay wa ko na paluto kay mamangaw ko numir, mamangaw mis among silingan adto mi manihapon. Unya ang kani wala ni sudan ron, unsa may sudanon ani lon? Dugpod lang sason. Way sagol kanon, pulos lang sa dugpod. Basta way sudan guys, dugpod akong ipakaon ani nila, pulos kay og sagulan og kanon nga walay sudan. Ang dugpod sa gulag kanon nga walay sudan, di ni mangaon. Di ni mangaon. Kinahanglan kanon ay dugpod na pa di sudan, 3 in 1 out sana. 3 in 1 ba na? 2 in 1 ba? So no, kanon, dugpod, sudan pagyod. Langging be, ay nang kamong langging masya, ay nang luod na, nang luod wa mama, nang luod wa mama ni, nang luod wa mama, nang luod wa mama. Muro ilahang ting pahuway, walay gawas, walay gawas siya no, walay gawas. Diha lang sa mo siya ha, diha lang sa siya. Unya nagawas pohon. Pasak si mana kausa naman na pagawason guys. Laming ni sila sa tangkal kay sige gawas. Ah, di masalir sige gawas kay gabi ning harutan nig mao ni makagawas ning mga palangging nga palangka. Da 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 da. Okay. Bong. Pagkalindot sa buwak. May kaayo. Garaw kukumiya. Ang kukumiya. Ngayong hapon kukumiya. Ano man na? Ah, na. Sige pangatsi basta magdaob ko, magsigig pangatsi dinhi siya. Magsigig pangatsi basta magdaob ka. Magsigig pangatsi na among langging kuko. Basta magdaob si mama, sige pangatsi. Nagluluha man imong mata. Anong nagluha man ang mata ha? Hmm? Anong galuha ng mata na? Hmm? Anong galuha ng mata? Si. Pastilan. Basta magdaob lagi, basta nay aso, magsig pangatsi, allergyhon kayo kada. Pagka arty, pagka ui jud niya mo ang langging koko eh. Oh my God. One day kay tubig ko. Mga ubang alaga na to. Migoy! Migoy! Natulog mo na ang Migoy! Natulog mo na ang Migoy! Ang laking mama, laking si Pinat, asa karon. Ano ni umara ni timplahan. Ining latan. Asa karon si Pinat?